Gideploy ang Modified Community Support Program sa mga lungsod sa San Jorge ug Gandara sa Samar Province. Kini aron mapalig-on ang seguridad ug kalinaw sa maong lugar. Gipanguluhan ang send-off ceremony ni Colonel Oliver Alvior, Deputy Brigade Commander sa 81st Infantry Brigade. Kauban ni Lieutenant Colonel Marks Luther Rosario, Battalion Commander sa 3rd Infantry Battalion. Mga LGUs, Barangay Kapitan ug uban pa. Gisiguro sa Philippine Army nga magpabilin ang kahapsay ug kalinaw sa Samar Province batok sa mga 8 pundok. Sa pagpatuman sa road clearing operations ang mga sudlunungdan sa Talisay City, ang focus na usab sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority. Giklaro sa ilang hepe Joy Tumulak nga dili exempted sa road clearing ang sudlunong dapit base kini sa memorandum sa Department of Interior and Local Government kun ang paghawan sa dapit sadan ug pagbalik sa dalan alang sa mga sakyanan ug pedestrian. Dugang ni Tumulak nga ilang gihangyo ang mga manindahay sa sidewalk nga moatras aron makaagi ang mga pedestrian. Atol sa tigom sa Association of Barangay Council, iyang gipahinumduman ng mga kapitan nga sila ang gitahasan sa paghawan sa mga sudlunon nga lugar sa ilang mga barangay. Mudo sa usab sila og report ug hulagway sa ilang mga nahimo nga road clearing operation. Ug ang City Toda mutabang lang kung muhangyo ang mga barangay opisyal. Gipaniguro hinuon nga sa dili pa ang paghawan sa iligal nga mga istruktura sa sidewalk, hatagan og notisya ang tag-iya aron sila na mismo unta ang muguba. Apil ang mga structure sa clearing o gagani mo makikita pod mi sa DPWH kay lagi doon na po'y ubang mga illegal structures nga naaalong sa National Highway. So mo makikita pod mi sa DPWH aron mapangutana pod sila og unsa po'y laing lakang nga ilang pagabuhaton kay mismo sila usa mas nakadawat sa maong memorandum.